hot na hot ang pagtuldok sa summer season sa Dakak Park and Beach Resort sa Dapitan. Pagbalik sa nailang ng Estivale Dakak. Ning tuig, Estivale Dakak and Mask ang nahimong tema. Kay gawas no na ang tanan gikan sa pandemya ug paggamit sa face mask. Busawan na paulahi ang tanan nga makiparty ug maglingaw-lingaw sa usas pinakadakong beach music festival sa habagatambahin sa nasud. This is a major comeback because as you know, because of the pandemic, para tayong nawala for 2.5 years, there was really no reason to celebrate before. Pero ngayon, tonight gathering together in person, in the flesh, nawala na tayong mga maskara. Kaya nga ang tawag namin na theme is unmasked. Para it's a symbolic of our freedom, of our hope for the future. Na we're so thankful that we're alive today despite losing some of our comrades, in a great pandemic. But how blessed are we that we're here, we live and breathe, we sing and dance tonight, we enjoy each other's company, and that's why there's so many reasons to celebrate. And that's what Estivale Unmasked Year 6 is all about. Mas nahimong init pa ang selebrasyon kay dinhi sab gihimo ang swimwear competition sa 15 ka mga candidates sa Ginoong Pilipinas 2023. Bisita sab ang sikat nga Korean dancer nga si Dasuri Choi, ang Mr. Universe Tourism 2023 nga si Eric Leonard Visser ug mga inilang DJ sa Manila DJ Lunyo ug DJ Tom Toes. Amazing, and there's a lot of people coming here, and everybody's having fun, a lot of fun. Karon nalipay kay ko, wala ko nagmahay nga naako aning Estivale diri sa Dakak. Very much enjoy. More fun, more friends to encounter. You should come here and experience the Estivale Festival. Tinguha sa Estivale Dakak nga gawa sa paghatag lingaw sa ilang mga bisita. Mas maila pa sa ubang nasud ang ginahimong beach party matag tuig para mas daghanan pa ang mga langyaw ang madani sa pagbisita aron mas mapalambo pa ang turismo. Dili lang sa Dapitan kundi sa tibuok probinsya sa Zamboanga del Norte. Dinhi, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe.